Reflex. The earrings. Hi guys! So na ako'y parcel na abot guys. Madali akong gihulat guys. From Hey Queen Co. Ako bagong gikaadikan guys. Nga kuan for the gold na punta karon. Dili ni siya sponsored guys. Charot. Sa kadugayan akong browse sa Facebook makakita ko kanang legit nga palitanan og mga gold na alahas. Kaya kani iuli na ako ni kay mama, gihiram naman ako ni kay mama. So ano pagabli. Yung pag-alahas, gasto siya na luho, pero nindot mangod siya kay if magkagipit-gipit ka, pwede mo siya maprinda, di ba? Grabe, secured kayo. Shouldn't open siya. Ay, mali na yung pag-open mo. Nasasugod na siya ng sutanan. Inat po siya kay, ang isa ani, balik tulo ni siya ka item. Ang isa ani kay ihatag na to kay Boss Marky. Itong regalo sa iyo, sa Father's Day. Diyan, wala naman. Hindi na siya mahal kaayo. Kuan lang ni, kanang baratuhon naman siya. Mura may ma-afford. Tadan! Isa. Kani mo mo nilang free, na sila free. Dalawa, tatlo. So first item, kasi sino ba ako? So first item, katong earrings. Earrings. Nani siya sa mga 1.30 plus. By the way, this is 18K gold. Cute. Let's try it. Mas prefer na ko nang ani nga pagka-lock. Focus. Focus. Ayan. Ganda be. Ano siya kabutang 18K. K18. Ano siya? Oh, I bet. Oh. Look. Very minimalist lang siya. Pero kuan siya kanang elegant. Barato lang siya guys. Ngayon tadi sa kanina siya kay barato lang gold. Tapos free shipping. Mag free shipping sila. Look. Ang sus. Hala. Look. Daw ha. Ganda. Then yung necklace atong i-try. So, dara siya guys. Initial sa pangalan. This is also 18K na gold. Barato ra pud siya. Ang timbang animahan nasa 2.4. Look. H. Din ang isa. M. H for Hanamita. H for Hanamita. M for Marky. Mas mamang na dong Mark. Nga na dong M. Marky. Nga J mark na siya. Dapat J. Look. Tadaan! So, sa itong ihatagan ni kay Marky guys? Ang M or ang H? Para cute no? Ang H ay M. Ako ay ang H. Sige guys. Itong sulutin guys. So, let's try it guys. Ito na ito yung pag ato gingon nga pag mailan daw ni mo nga legit na siya na gold jud kay na siya mga tatak na siya EU 750 TG guys, ready kayo. Ay, kagwapa. Sure. Reflex. The earrings and the necklace. Letter M. Yati, sa atong i-flex ang ilang free guys. Timing to pagpalit na ko ato na siya free na yun ani.
Mga gold po dyan ni. Kanina. Di na ko sure sa pangalan ani. Pagwapa. Luak lang. Kupahaon. So that's sweet guys. Pretty kayo. Ores. Sa ito na ning kontap sa ito ihatid kay Mark. Guys, ito ihatid kay Mark. Letter H, iya, ko. From Hakemin Co. Look. Yeah. This is for you. Ano to? You open that one. Bangon pa rin sa zero. Ang imo habib kay gipahimo pa. Ano to? Wow, ano to? Wow, ang ganda naman. Parang kailan lang, ang mga pangarap ko ay kahirap abutin nang dahil sa inyo. Ang bulsa ko'y nagkalaman. Awa, dito rin. Nak, dila, nak. Nak, dila, nak. Turok, dali. Kani lagi yung gusto. Ayaw yung dulis. Oh, nice, oh. Nice. Hanggang. Yako tao be. Ichiya para sweet.